From this to this. Tanawa ninyo unsa atong buhaton ani guys no? Mga iti sa manok. Oh, nadre ato ang grower no? To ato ang mga sistress na nangitlog ay. So dito oh. Possible na itlog, aw na to. Naka-itlog. Naagyod usa. Ang atong nitrogen aning gigamit ang katong mga iti, mao to siya. Yang carbon itong gigamit mao ni ang rice hull, no? This video mag-ihaw ta og Rhode Island Red kay atong dadon sa syudad. Napa may nabilin 37 atong ihawon ang 5 no, for kal na lang ni sila namo kay lami kaayo kami ray mo-consume guys no. Ang disadvantage lang kung moabot siya og 1 year kapin is mo kuan gid siya mo kana mugahi gid siya pero normal ra na kay pero lami man gud ang manok nga mugahi. Muguwang mugahi na noon. Yeah. Before ta mag-ihaw, kuyog nako ang akong team diri. Try. Tisya si Ante. Na tara. Mara akong mga kauban diri ron kamera kay wala si Ador tos tindahan. So malahos ta diri sa manukan. So ato tas manukan no kay katong brother akong butangag rice hull ang ilawom daan niya kay basa kay to siya niya nato yung mga karaang iti makatabang nga rice hull sa pagdecompose niya no. Akong buburan ang ilawom sa brother nato no. Akong limpyuhan ang ilawom nga part. Then ang grower nato dito ako pong butangag rice hull ang iyahang babaw no kay para matabunan siya ba no ana lang na siya kanang iti din rice hull na pod bidding sa kung sa grower ka para mopaspas iyang compost no nanay term no kana iyang nitrogen di ay nitrogen og ang iyang kaning carbon ang carbon na to is mao ni ang rice hull na diri ay gahubo ro sa tay upaw so ako sa ning hakuton patan-awon ta mo sa kuan pero way langaw ha awa kay tungod ni sa probiotics atong spray o kana. So ato ning kuan bro kuangon ganito ako ang rice hull pero mohatod to stress unya. Tanawa ninyo unsa atong buhaton ani guys no? Mga iti sa manok. Oh, nadre ato ang grower no? To ato ang mga sistress na nangitlog ay. So dito oh. Possible na itlog, aw na to. Naka-itlog. Naagyod usa. Kawan nato ibutang sa nato dire. Usara. Kani basi mong itlog pa ni sa padong. Dara itlog butang sa nato diare kay trabahoon sa nato tong rice hull. Kuon sa to rice hull. Ko iglawas tayo pause ah. So mao ni ang ilawom sa brother atong sa bligan. Ito ni ablihan. Tara. Tara ang brother atong limpyuhan, limpyo na kayo. Ready na ni, no? So ako ning buhaton ang ilaw nga part diha. Diha nga part ako nang bubuang butangan og rice hull no. Para ma-compose siya ba? Ma-decompose. Di pod mubaho. Start na tag limpyo, no? Gahubo ko kay puti kay akong sinina. Sa bantang Ma'am Ador. Carbon kani siya pwede na mo ilahos dire pero mga sangit man god pero pwede ra god anaon work kira ana lang ato lang ibubo dire para matabunan siya so mao na ang hitsura sa atong brother guys no gibutangan na nato og rice hull ang ilawom tarawan ninyo nindot unta tog bagaon yawa man ko stock pagod pero ako pa ning punan ako pa ning bagaon no usa na to i-add ang piso kay maghatod man to si Chris unya hapon. So mo na ni siya. So inyo lang tap upan ang katong naay mga iti no. Kung maglisod mo kuha sa akong part lisod mo gud siya kuhaon kay naa sa ilawom lisod kayo. Nibug-at kini akong brother ni ako ra usa. So akong buhaton i-tap up lang ni nato. Ya sprayhan ni nako probiotics guys no para mo paspas ang pag-compost no compost niya. Ang atong nitrogen aning gigamit ang katong mga iti mao to siya. Yang carbon itong gigamit mao ni ang rice hull no.
So sunod akong buhaton dire ang ato ang grower awa. Karon akong ipakita ninyo inig top up nako. Isira na tani itong brother. Sira sa ni nato. Kay kondisyon na ni. Mao ni dire ang katong mga iti sa ato ang mga layers dire sa ubos, no? Ana sila. Oh, ang buhaton is top upan lang ni na akong babaw, no? Mas maayo unta to kanang daghanon pero wala man koy available nga tipasi dire guys. So, pero ako rin po ani gahapon nigabot karon lang para matap-upan na to. Pero tanawan ninyo, wa siya langaw. Ang naka-cause aning anong nailangaw pero gamay ra is ang kuan probiotics na tong ipainom sa manok ug katong ako ipang spray nga probiotics diha, no? Nindot ni biya siya pang starter sa kuan black soldier fly nga farming, no? Dire pwede ta mag black soldier fly pohon, no? Pohon lang, nya na lang kay nang mo retired na ta, char ba? Char. So ako lang na ibutangan, tap-upan ako, tanawon ta mo ha. So magsugod tag top up guys, no? Tora na anaan. Ipasi ba? Makabiran lang siya. Sabog-sabuwag lang. Saba kasi lang to kaya sa brown ra. So ako lang nitiwaso, no? O kuan taran para makaber nako bisag nipis-nipis lang. Makaber nako sila, no? Kasi ang trabaho taron tanawon ta mo inig kahuman. Awa human na dayon. Awa ingon ani ang mahitabo, no? From this to this, no? Dapat walay kanang mahabilin nga mga iti sa babaw inyo gyud ma-cover up tanan, no? Tap-apan gyud ninyo tanan ang iti. So mao ni ako ang tips ninyo, no? Sa katong mga nagbuhi diha, no? Grower, ma-invest na mo gamay aning tipasi. Kung wa mo tipasi mas barato ginabas. Pwede ra ginabas basta uga lang ang ginabas inyong gamito, no? Ayaw mo kuan atong naapay umog. Inyong buhaton pwede ninyo na ibuhat sa init. Make sure ang inyong dry ingredients kay dry gid siya kaayo, no? So mao ni siya. Ngani lang ang pag kuan top up sa inyohang biddings. Bidi sa chicken coop ninyo, yung nanion po ninyo, no? Weekly top up lang mo para di siya mabaho. Ay magkabala ka guys kay mo decompose ng ilawom ana. Mo react diha ang mga microorganism niya ba, no? Kay ginasprehan man nato og probiotics, no? Inaana ra mo ra siya ma-compose ra diha, then after ani kung dili na ni ma-harvest na ni or ibalhin na ni ang mga manok dire, magamit ni nato ang iyahang kaning chicken dung, no? Kani siya nga kuan kaning mga kani mahimo ni siyang fertilizer sa ato ang mga tanom, no? Kahilig mga plantitos dia or even sa mga saging namo ni ante dire, mo ni iyang ibutang as fertilizer, no? So kanilang sa ang atong video karon, no? Tips na unsaon ninyo nga way langaw, way baho ang inyohang manukan. So usa ni siya ka tips karon akong i-share ninyo based ra pod sa akong experience, no? Nindot kaayo, wala yoy baho og walay langaw, no? Inani lang practice. Nailangaw pero dili kay ingon daghan, no? Gamay lang. Manakog top up diri sa brooder og sa grower. Next is napa may sobrang tipasi. Akong punan dito top upan ang kato atong chicken coop dito sa sod, no? Kay naa may mga iti, no? Kay 1 week naman before ta atong last time ta nag add og kuan kanang sani biddings, no? Amo na tong napabay ni itlog lain. Ano pin itlog guys? Awa tong kuan daan. Dara ay. Kuan na to. Diri ra ni sa kuan si stress. Kaning napokabok atong gikuan ba? Kusog kay sila mga itlog. Na, ano ni? Ang usa po kaban ko ha, tanaw na to. Sure ko na apo ni kay nanay na notes pugaran. Excuse me. Namo eggs. Excuse sabi. Uy, wala man. Wala maigis, padung guro to sa mga itlog. Sorry Nes. Na-distracting mo. Na ato ang dako kay lawas kasi mix nga Rhode Island og basilan, no? Ako kay glawas ako ra nang gilang sa dire. Gilang sa na siya dire pating lig-una. Busing nito nang wa tug suka. So ato ko sa ato ang chicken coop.
Nakakuha ko karon ta ng itlog. Duha ka itlog. Tap up ta og rice hull. Excuse. Dari dapit sa maitihan nila. Excuse. Ang ratio dahil sa weight sa ni kuan is 2:1 para makompose ba. Oh, sila ray paduaan ni guys. Duwa ra ni sila. Yari pod be. Kakaon ra man ni nila. Sa usa ka sako lang kada week, no? Yari pod dapit oh. Para naa sila ay lingaw. Yari pod oh. Oh. Mga manok. Nag-scratch na sila, mabisi ba? No? Basta weekend. Nagkay-kay na sila. Yan na mo yung mga item makitaan. Pwede rin ninyo. Anaan, for example, di ari oh. Matabunan ba? Tabunan ang iti. Pero pinaka best pwede ninyo kuhaon. Silhigon, pre atong ibuhat. Pero kung may time, ang kaning nga style is deep litter beading ba? Sige lang tag top up gani. Mano akong style dire. No? Para dili kay hago ang magbantay silhig. Buyog atong mga manok, tanaw ta mo sa focus atong mga manok ha. Tanawa oh, lingaw sila scratch. Lingaw sila scratch. Mano ilang marites kung sa tao pa. Paboran ninyo dapat sa may ilang batuganan. Nakita pod na dito daghanang ng itlog atong kuog itlog. Kay dadon tanis syudad. Nakabug eggs ninyo. Biko ano to kay mabuak wala kadaghan ani. Ni upat. Ang batang diari. Paborit mong kanin nila nga spot. Napa ba? Itlog pa ni uban. Wala na. Kani ikaw? Wala, itlog day uwi ni mo. Kani ikaw? Yay, matangkag magpadong pa ni mga itlog oro. Padong pa ng itlog. Naiusa di ari oh. Daghan. Sila nakuha 1, 2, 3, 4, 5. Yari. Utak man ka. Padong pa ng mga itlog. Ano na dire guys, wala. Nadi ari, naitulo, naiduha. Ako sa ni kuan unya kay magkuha og sudlanan. So mao na natong dominant CZ. Ang gusto day magpakuan guys, magpa-reserve sa tong grow out, pwede ko ninyo i-chat, maabot na ato ang mga manok next month March no. 109 lang o 102. Kuha ko ni kuan sa 853 no. Kay kanang usahay man god maglisod ta og gender niya no. So 109 og 102 sure gyud nga DOP na siya kay color sixing man. No, ready na pud ato ang brooder dito no. Then ang atong empty na pud atong Rhode Island kay ato mang gipangkal ang pitong nga nahabilin napay duha pero paminaw ko buhi-buhian ni namo dire no. Di na mo hot down ba. So ang dominant nato lingaw kay sila dire. Og scratch no kay gibutangan nato og tipasi. So maghalang-halang sa ko guys, ako muluto dito babaw kay nainitib dito nga basilan nga naupahan atong usa ka laki na ko diri perting dakuan na piang manoon giahak di maayong over kadako ang inyong laki nya basilan okay rag parehas lagi dakon na napiang siya guys ako lang tiwasan no. So mo na sila Ang manok. Oh. ang itlog na siya guys, bago nang itlog na barog ko na to itlog oh. Ni padong ni mga itlog no
Dara nagsugod nami og ihaw. Unahon namong basilan, nakuha ni siya na injured tungod sa dako kayong dominant akong laki ba kuha ti siya oh. Muna siya ay may kay mo ihaw murag nasa Super Metro ang output. Oh, daot siya. Dili ra kayo. Umni kaon. So mo na tong ihawon una basilan. Kaal no. Amo lang ko anon kay nabali. Nabali na. Oh, di lang ako ipakita ang pag-ihaw kay sa bantas kuan YouTube ug Facebook. So patanaw lang ta mo ikahuman sa kuan kanang process dito no sa pag-ihaw. Hindi lang nato ipakita kay luoy pumaluoy mong ko sa mga manok. So tanaw lang ta mo nga kuan na siya kanang nakadress na ba. Itong nakaihaw na siya gyud no ready na siya for hiwa-hiwa. Tibuok raman ako ra may mahiwa ana no si Tisya lang maoy mo kuan dire mo ihaw si auntie mismo di pod siya mo ihaw pero mutabang ra si auntie gamay sa himulbol ko no pero murag pagpagwapa maron sa auntie kay magpakuan siya magpanel polish no. So mao ni atong usa ka vlog karon is magkal no sa mga nasobra natong Rhode Island katong akong ipang pilbik nga dili na mangitlog wa naman ako sila gi-appeal og sale kay kuan kanang di na sila mo itlog ang uban pero nagihapon yung itlog baya last na kong check gahapon kakuha kog 5 nya 7 baya ni sila pero nay uban gagmay sa itlog ang uban dagko guwang naman 1 year kapin no. To usa na sa atong video karon then pakita ta mo unya dadunay nako day mga karne sa syudad kami may mukaon ani no kay kanang healthy ni ka nga pagkaon lami kanang naka-testing ba mo og kanang bihag ingon ana iyahang kuan kay guwang manggut siya lami kayo. So daratong giihaw ganina giuna ni Tisya to dito ang Bisaya nang basilan ato ni halang-halangon as Tisya dito tawa dat Tisya muna tigihaw dito dire mao na ang Rhode Island nato no then nagpabukal dito kay ana dia ikuan sa kusina ni auntie ang inini tubig para mulapwa niya no ra. Then atong itlog kuha karon wa pa alas 10 paron ha. Naghantang kuha itlog nya. Magluto ka ani no. Maghalang-halang ta para kaon ni Tisya. To ni pakanon. Wow. Sige. Dilan nako ipakita ang pagluto ani kay sayo na kaayo. Demonyo. Nya to kanon na kaberte na hanga. Ay, sabaw. Food trip may daghan man diri ante. Purot. So sipon. Hamo siya gamay.